Slide kitin. Ay, panggunit na kami. Slide ko kapil. Una gamay ba? Wala mamiya, lahat lagi ka ay. Pag ganun na bayot. Ano slide ka ayo? May slide ganit ko. Arang, kabukit. Sir, ayaw sir. Dili ko kalaban. Aso dili ka enemy. Sure ba? Mamatay? Masunog ang balay? Amping mo sa mga nagsunod sa ako, sir. So magtuwa sa mga hadlok. Basta kisa rin mo sugat dire. Wabay ka hadlok ka mga sundalo me. Kami may nakaisog dire. Dahil hindi masundalo na mga talawan me. Wala pa na buhay ako pa kay sa luwang. Ika man mo. Tang, naslay mong armas. Oh, ganong naaman mo armas. Ay, kini sir? Mga vlogger man mi sir. Nag-content lang mi. Shout out at mo. Karatin. Run. Oh my God, nakulbaan ko! Nakulbaan ko na po, person yung kitang kalaban. Ako po! Hindi ka ako namatay. Kabalo ka, Tin? Mahadlok mamatay, Tin. Kaya gusto pa na ako makita akong igsuon. Nabikigsuon, bakla? Imingon ako sa iya, Tin. Pagdako na kami mo kung sundalo. Ako sad. May mabayot ha? Oo, promise. Dugay na kami, wala nagkita sa akong igsuon, Tin. Unsa kay naong ato bakla? Pila ko pangit pud to. Ay matakang istorya diya. Kaya kay ang drama ba? Unsa din nahitabo bakla? Wala ko kabalotin. Wala na akong kahinumdum. Katawa ko ni mo, uy. Hindi ka pa. Aha, o kayo. Ipaglalaban ko. Ang ihawag aking kainin. Sipon ka? Pingot imong ilong? Wala na mo ha. Lahat yung kanta. Ang kalalalo. Dahil na nangitaki ang puso ko. Lo, ang taon lo. Sige ka, isa na ha. Hoy! Undangin na ninyo na! Bawal na yung magibuhat. Ma, lalo ha. Hi tita. Dili mo pwede magkadayon! Lalo mama. Wa kakailalot og unsa na imong uyab. Kinsa day ko? Kabalo makalot, kanay mong uyab, bili na pares sa to aswang! Murara na sa aswang. Sure oy. Ayaw pagbugal-bugal ha. Pagrespeto kay mama. Ma, ma. Kanay mong uyab, dili na pares sa to ah! Kanang mga bata itong magwao no. Let's go! Pre! Tama, pre! Tabang, tabang. Okay na ka dong? Akong gikuha kay murag nawog aswang! Ma, lama! Sagdi na sila ma, murag bagay man.